Hello mga katropa. So, ito na naman tayo. Panimula na naman ng umaga. Part, usamay ko na part. Sa imong ko part, usamay reason na na. One, pagbayad ng mga hospital ba? Kanang mga boarding house. Mora ta part? Ano ba ka mga boarding house no? Pila mo ikaw part pila? 12,000. 12,000 ka. So shout out sa ato ang nagapakoop diri guys na kugihan kayo. Si Jenny Girl. Ang napakalupit kong kaibigan dito. Hello guys, ako lang to guys. So otro po ni guys, lambod po ni guys. Mukoop ni mukoop. Dali ka. So mga lambod bitanan diri. Kitanan na diri mga lambod bitanan. Ano mo pinansin guys? Ano mo Okay lang ba na guys, mag-cook na maskin walay pundo. Lagi ka 3 months ang buto. 3 months ba na ako po? Asa? 3 months po. Adi lang. 3 months biya ko natin. So seryoso bitaw ni guys. So every Martes nagapalista gyud mi diri guys kay mao na mo adlaw sa tingko guys. Ano yung pinansin mo guys? Ay, 60 na lang. So gamit kay na sa mga tropa diri guys. Veterans. Gamit kay na sa mga tropa diri kay pambayad sa mga pisik na mga utang ba. Ako po po na. Mara ni siya ang dili lambo diri guys. Wa gyud ni utang ni. Ay, bye guys. Kani siya amigo guys. Bukaw po ni guys. Utro po ni lambo ni. Dasa. Ha? Papa. Thank you for watching guys. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.